everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Hasta ba si Renato? May padayon paghihapon og pangulitaw nimo? Uy. Pero abi ni mo gaw kana si Renato. Sekreto ra gid kay na iyang pagpangulitaw nako. Wa ba nakahibaw si Lulugoryo niya nga nangulitaw sab na si Renato nimo? Ambot lang sad kahagaw. Wa sa ko kasiguro kun wa ba gid na mahibaw si Lulugoryo ana. Pero imposible kaayo eh. Kadugay nang nangulitaw ni Renato nimo. Siya ro wa gid na mahibaw si Lulugoryo. Na, sila ra gyud nahibaw anang tanan gaw. Basta ako, patas ra gyud kung mitagad nilang tanan. Kutob sa mangulitaw nako, ako gyud ang giayo sila pagtagad. Pero gaw, tug-adi ko nung tinuod. Kinsa man gyud kaha sa tanang nanguyab nimo ang imong nagustuhan? Nakapili na gyud kanila kung kinsay umaabot nimong sugton. Ha, gaw? Sa tanan nga nangulitaw nimo gaw ba, naabagyog kay napilian nga imong sugton pohon? Na, wa pa gyud ka uy. Nahibaw ba gyud ka nga gusto pa gyud kong muhuman og eskwela. Wa pa gyud ko anang una-una akon kinsay akong sugton nila. Believe ko nimo gaw da. Kay wa pa gyud na sa imong huna-huna. Kay ngano ikaw kaw? Naguna-huna na day ka ana? Wa pa oy. Pero naglagot magugong nanig tatay. Kay wa mas lay plano nga pahumanon kog eskwela. Gusto magani nila nga paminyuon ako. Di ba nagsabot naman ta nga mag-working student tagaw? O di ba mo apply ta og scholarship? Mao lagi unta niya akong gusto. Pero si nanay og tatay manggod. Gusto na gyud nila nga magminyo na kuno ko. Ang makalagot pa gyud kay gusto nila Amerikano akong minyuan. Kinigid tiyo og tiya ba? Lahi po na sila da. Lagi? Mas nakadag bitaw ko yung Felix og daday. Kay mas nagunahuna pa sila nga makahuman kag tunga. Bisan tuod og badlongon si nanay gaw no. Pero nagunahuna gid gihapon na siya nga makatiwas gugus pagtuon. Mao lagi. Mas may palagi kagaw. Actually, nga ako actually. Actually pa. Asa ka na? Oh, kung gusto nimo gaw, mahimo baya gid nimo. Kay naagos luluguryo nga dugay na kay nagsigig agda nimo nga pahumanon yung kanyang eskwela. Na, naglikay lagi ko anang tanyag-tanyag ni Lulugoryo gaw. Kay kuyaw kay nang tigwa nga gaw oy kun imong dawaton ang iyang tanyag. Kay mangayo man ginagbaos. Kuyahuan ko kay basin unya buybuyo nunya tagkalit ini. Bitaw gaw eh. Mas mahigit nang mahuman tapuhon sa pag-eskwela. Bastas kaugalingon lang ginatong pagpaningkamot. Maogid gaw. Ay, pastilan. Dirti man kias, di ba? Nagbikini man na silang nagsumba. Pastilan din taon ng daday. Pagkakunot na yun og sampot. Saka kong kabuhi ko kita. Kitahan lang to gamay storibya rin kay medyo napay porma ang lawas niya hugot bagyo og pamanit. Pero mailhan na yun nga. Tiguang na, Nel. Mao lagi. Kunya, Nel, na sugdan na nimo pangulitaw storibya. Pay, siguro na pa ko kung saan ako. Ayaw dugaya. Kay gisamuka na ko anang dagway toribya. Kung sugtor gani ka na niya, dadaan niya na sa inyo. Baya no, agog yung dadon. Uy, basig adto na sad anya hino na magsamok-samok. Ay, agwantaha lang una. Total, ulitaw pa man sab ka. Pastilan. Ay, lapag sige reklamo ko, Nel. Sundan lang yun nga akong gisugo ni mo. Gusto kong awa na daghang langas. Kay basin og i-booking na niya hinuunta na niya. Ngadto ni Lolo. Na! Lain ra ba kayo nagbatasan ng akong apuhan kay basin og ako sa niya eh. Dumtan na na. Kung magkita na ko binta rin, ako niya daya ng Tayga Storibya. May naibo ko no, hay ko no kaya. Uy, kanang murag yung tinuod ha? Ay, update ba yan na storybya? Ayaw lagi, ako rin bahala na. Sagdi lang, Nel. Kay kining imong pagsakripisyo uban ako. Naagid niya kay dakong premyo. Gikan ako nga madawat. Basta, nag-unag ka sa akong listahan nga mahimong bulahan, Nel. Oo, kita ka, Lita. Kita ka. Wa na'y kuyaw ang atong palibot.
Kaya nanig dagang mga pulis o mga tanod nga nag-roving kada adlaw. O bitaw, Greggy. Ay, maogi na gusto na kong ihangyo sa dunta nimo nga kung mahimo ba. Dili lang nimo pugan sila si Tasyo o Pipito nga mosuroy dinis amo. Nay, pasensya na kayo kalita. Pasensya na gyud kayo. Gitayo mangunan ako kay para rasam na sa inyo seguridad din Ilabi na gyud nimo. Naibaw na ba yakas isyo ni Tasyo? Naglipog pa ya ko ninyo, Greggy. Kay imbis nga naanay hukom sa korte nga inosente si Tasyo ba, inyo maghihapon siyang gidumtan. Ay, sayop. Daman na pagdumot ang amo niya, Lita. Kana ba, panagana lang ba? Kay tinood lang. Ako og si Renato, dako gyud ang among pagtuo nga siya nagpatay ni Binundo. Naaman may mga ebidensya nga ligon kayo, Lita. Kung ligon pa ang inyong mga ebidensya, nga nung man mo tuhoy sa korte. Ha? Ay, tungod sa ubang technical issues, Lita. Pero ka nagagawasan ron ni Tasyo, wa na magpasabotoy nga absulto na gina siya. May posibilidad ba nga mabalik na sa espresuhan? Labi na nga, ni apilar man Miss Korte, sa Korte Suprema, sa hukom sa huwes din niya sa ato. Kaluoy sa ditasyo. Pero mas luoy ang akong anak nga iyang gipatay. Pasaylo ako nga nangutanag ko nimo ini ha, Greggy. Kaming tanan din nasubok gid kaayo sa nahitabo sa inyong pamilya. Wala kaso, Lita. Wala kaso. May katungod sa mo nga mahibaw gyud sa tinuoray. Pasensya na gid kaayo ka, Greg. Basta ako, mupabor gid ko sa tinuod. Wa ko'y laing giampo nga unta. Mahatagan og tinud-anay nga hustisya ang kamatayon ni Noy Binondo. Girespeto o gitahod nako ang imong opinion, Lita. Og hangyo lang unta nako nimo ba. Nga unta, patas kang motratar nga to ni Tasyo. Og dili nimo siya pugngan nga moduol diris amo. Ay, may husband nga gwapo. Oy. Naunsa ko ka na, day. Ngano ko nga nagbikini ka. Ay, gikan man ning nag-zumba ni Toribia. Tanawa, sexy na ko, Felix. Oy, ginoo ko ni mo, daday. Uhahay. Asa gutaon pangita ang imong kasiksi nga. Nangunot naman ang imong mga panit. Hoy, usay nang gunot, ha? Usay nang gunot. Taon sa ni mo, daday. Pag-ilis ko dito, ha? Kay mauwaw taon ka, uy. Naatangkas pa ni May ni Bayguryo, uy. Oy, kay ngano man di ay ha, kay ngano. Nag-exercise naman kong gikan. Mao gani, ha? Nagtapis lang unta ka kay lain na kita naon. We, nganong may anhimang ka, aron lang manaway nako. Ang angan kay nagpasaway ka man sad. O sabay imong toyo. Hoy, hinaya ko ang tingog nimo. Kay dili ni atong panimay. O sa lagi imong toyo. Ay, kuan ba ka lang. Naalanganin ko sa kong kwarta. Na ako'y taplanan sa ilang ninit. Ay, bawa na ka. Pahumas ko diya, hados may lang. Ako yan ang bayaran. Nabuang ka diya, Felix, Ay, ay. ha? Wa, pagani ko sweldo, he? Wala ka advance ni Bayguryo. Why? Muutang mo advance nga. Bago pagani ko trabaho din, eh. Yung sa naman lang yun eh. Kay usabay imo gastuhan, ha? Ang kwarta man god nga igpapalit og switch sa waterproofing ako nagasto. Uy, unsa man na, Felix? Ay. Ha? Unsa na? Nagpabadlong sa diay ka. O sa may gigasuhan mo? Hala no. Mong tanang kakunsa? Ha? Kung siya akong igastuhan, gipalit ako bugas sa tuwa. Kay wala tay bugas. Ikaw no. Kusog kay kang manaway nako nga bisyos ako. Unya karon, anhi ka magsamok nako. Kay manghuam kag kwarta. Ay namasin lang ko. Oh,
Wa sa na ko gasto ang kwarta sa sugal. Ay, wa ko. Kwarta din hiyoy. Wa. Pagita dito. Ha? Pagita kay imo ng responsibilidad. Ay, anin lang ha. So ayaw hangyos bay Goryo kon musugot bang mo advance ka. Ay, ayaw ko Ani na lang. tudlo ng imong tinanggaw, Felix. Imo man ang tinuyuan. Ikasulba na imong problema. Ay, bida ni mo, oy. May lang kang ikaw da. Oo. Pero kinila ka usa nga, mamaraig ko ni mo. Daghamay ni mo yaw-yaw. Ari na ko, ay. Uhay. Merisi. Amang tawhana. Kusog kay manaway. Yan di manghuam na to. He! Bala ka na kay magpasiksip ako din eh. Oh, Pets. Nabot na tayo ka, Pets. Oh, come on. Baguhay lang gid siya. Og tuwa di ay, nagkita mi ni Mario. Kisa Mario. Dili Super Mario. Mario, ang katabang ko ninyo. Aw, si Mario, Rek. Kumusta naman siya? Okay rin siya siyo. Pero kibaw ka, doon ako ibalita ni mo. Oh, hawan, Pets. Matod ni Mario, na ako nagikuha nga bagong katabang si Renato. Oh, more na na balita. Oh, come on. Di pa na maon siyo. Huwag ba kumahuman? Oh, sige. Humana na. Matod ni Mario siyo, ang babae ko nga katabang tiguang igat ko no. Unsa? T.I. Unsa tiguang igat? Igat lagi ko nga tiguang. Mo ko na'y personal caregiver ni lolo ni mo. Sige ko na og hilot sa buko-buko. Sa halos tibok lawas ni Noy Corneo. Oh, mao ba? Oh, may noon. Oh, come on. Bangag jaylo. Pero doon na may laing kahulugan nga sabtan si Mario siyo. Oh, sa mga Pets. Matod ni Mario, murag kuno gituyo og hire nila katong tiguang nga igat. Aron kuno maibog si Lolo Goryo nimo sa babay. Oh, mas mayo lagi noon. Pero abi ni mo siyo, ang gisulti baya ni Mario, mao say atong hunahuna sukad pa kreto. Ngaon sa man. Nalimot kayo ng style ni Renato. Ni gusto siya nga si Lolo nimo, dili naman ninguha nga to ni Lolita. Kaya ron, siya rin makasolo og angko ni Lita. Oh, mao bitaw no. Kwan dugay naman tang nahibaw na gud. Pero nalimot ka nga wag na siya, mo angko ni Lolo nimo nga naninguha sab siya ni Lita. Ay, huwam ko malimot na, Pits. Oy, nakasabot kay ko sa tanang lihok o kinaiya ni Renato. O di na sa kumahibungan na, Pits. Kay si Lolo masay problema kay bisag anibaw na sab siya. Magpabutabungol mo sa maupon na siya. Bahala na siya, ay. O, come on. Kining mga moves ni Renato siya ba? Oh. Style bulok na siya, style bulok. Klaro mo kayo ba nga hasta ka? Iyang ginaot og gidutan sa tanan aron maguba ang dungog sa imong pagkatao. Gidutan ko sa dakprin sa bongbong nga wala na ikaagtrasan. Oh, kana. Pangag sa ilong. Pangag O, jelo. come on. Murag mao ka, Pits. Say murag mao. Wala na ikatrasan. Kay gidutan nagmais bongbong. Mao gyud kayo. Sa ako nang giingon ni Musyo. Ah, Kining tanan. Minarunong nga plano ni Renato aron siya'y muguwang mananaog ining inyong panagribal sa pag-angkon sa gugma ni Lolita. O kining tanan natong mga obserbasyon siyo, mausab ni ang nabantayan nila ni Mario. Sa tanan kuno nga mga katabang ninyo dito sa inyo. Muna nabantayan. Ugaling lang. Takom lang ang ilang mga baba kay nahadlok sila ni Renato. oh. Na may ginuos lang ni Pits. Maabot ra lagi ang tukmang takna nga mabutyag ragid unya ang tanan. Oh, come on. Pangan J-Lo! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.